Ako si Genevieve Florgy Albarico, ang AMIA Focal. Ang Sloping Agricultural Land Technology o gitawag nato nga SALT, isa ka teknolohiya sa pagkonserba sa yuta, pagprotektar sa pagkabanlas niini o makatabang sa pagpabalik sa iyang katambok sa yuta, sama sa mga bakilid nga area. Ang mga tools nga gamiton sa SALT technology sa paghimo og A-frame kay ang gabas, martilyo, lansang, measuring tape, kawayan, duha ka 2 meters ang gitas-on, isa ka 1 meter ug duha ka 1 meter nga talinis ang tumoy nga itugsok para sa tudling, level hose, level bar, straw o grabber. Sa paghimo sa A-frame, mag-andam og duha ka 2 meters nga kawayan ug 1 meter nga kawayan iporma og letter A. Dayon, kuhaon ang level sa tunga sa frame para butangan sa level bar gamit ang straw o grabber. Ang A-frame gamiton para paghimo sa contour lines para mahimong giya o sumbanan sa mga itanom. Una, magsugod sa taas sa bungtod, dayon itugsok ang 1 meter nga kawayan para makita o masukod ang saktong level. Pag-abot sa ubos, gamit ang level hose gikan sa unang poste padulong sa ikaduhang poste nga mapaubos, mukuha ang saktong level. Diri na magsugod og linya gamit ang A-frame para sa contour lines. Tugsukan og kawayan ang isig kakilid sa A-frame para timailhan nga diri magtanom. Ang mga tinusukan sa kawayan mao'y tamnan sa mga pananom. Pinaagi ani nga teknolohiya, malikayan ang pagkabanlas sa yuta ug makatabang sa pagbalik sa katambok sa yuta. Para sa dugang kasayuran, bisitahi ang opisina sa Department of Agriculture Regional Field Office 9, Linyensa, Pagadian City, or mobisita mismo sa AMIA Village na himutang sa Barcelona, Dapitan City.